Lain nga adlaw, lain na pud nga utang ang atong paninglon karong adlaw. Sa kinabuhi sa tao gikaluhaan na tangdaan sa mga problema ug sa mga pagsuway. Pero mao nay makapaligo nato sa atong mga kinabuhi aron makasugakod pa ta sa pangadlaw-adlaw natong panginabuhi pinaagi sa tabang ug kaluoy sa Ginoo. Kung maabot na ang problema sa usa ka tawo, apektado ang tanan sama ni ate. Taod-taod na nga wa kadata sa iyang arawan namo. Kay sa iyang pagpanganak nakakaon kuno og hugaw ang bata dihang pag-deliver pa niya. Unsa na unsa? Iplak. Unsa man na siya? Nakaulo, hugaw bitaw. Sige, antibiotic. Tungod ana, among gisabot ang gihang sitwasyon ug ako na lang pud siyang giistoryahan nga palihog lang ko te ha ug maka lugar-lugar na ka te. Kay aron pertama ka depensa ko nimo didto nga napikan pa ka. Sige lang gipangitag manager lagi ug naunsa na gimuhang kuan. Palihog lang ko te ha. Sige sir. Pero ayaw mo kabalaka mga kaarawan, taod-taod na ni siya nga video. Nagsige gyapon og bayad si ate hangtod nga naimpas ang iyang arawan diri namo. Dili siya pareha sa uban nga magsigig tago-tago og paninglan. Mao na diha, gabae.